lahi ng giharian kas Ginoo, lahi po ng giharian ra kas una-una. Daghang mga Kristohanon karong panahon na nga naghuna-huna sila, nagiharian pa sila sa Ginoo. Pero ang tinuod, huna-huna na lang ang gahari. Para masabtan pag hindi mo igsuon, adunay sambingay na tunini. Nga kanang bitang taong ginumalahan siyang una-una, kuya uray kayo. Now, adunay duha ka manag amigo. Kining duha ka manag amigo, nibiyahe sila igsuon. Pag abot sa tunga-tunga sa ilang pagbiyahe sa barko, kusog kayong balon na lunod ning maong barko. Napunta sila sa usa ka isla. Sa laktod nga pagkasulti sila lang duha diha sa maong isla. Ingon ang usa, Brad, kita malamang duha ini, wa magi makarescue nato nini. Wanta, ampo ta sa Ginoo, kinsay tubagon sa Ginoo, tabangan na ita. Atong bahino ng isla o kaduha, gitunga nila ang isla igsuon. Ikaw diha spikas, ako diri. Unya pareho ta magampo sa Ginoo o kinsay tubagon sa Ginoo. Ampo silang duha. Karon ang usa kay hambog mong kayo. Pag-ampo na sa Ginoo sa Lord, tagaay ko para makatukod kog balay ining isla ha. Di pagkaugma, kita dayon siya nga dunay mga katong mga kuan ba sa barko bang nalunod. Mga kahoy nga na punta dito sa iyang area nga side, sa iyang side. So ang gimo gipampunit niya tong mga kahoy, gitukod niya og kuan, gitubag yang ampo. Tubag yung ampo. Sa Lord, tagay ko og asawa. Naginusara ko siya, to speakas ako sa amigo. Tagay ko og asawa. Naa naman po'y nalunod nga bangka, napunta dito na may usa ka babae napunta. Tubag, gipay kay siya, oy. Sa akong amigo, ako magitinik, wa magitubag niya mga ampo, hambog siya. Sa Lord, ana mo ko asawa, tubag ni mong balay. Amo na pong pagkaon. O, amo na pong pagkaon niyang yampo. Pagkaon ba, doon na po sa kabangka nga mga prutas na dunggo dito. Sa grabiya, akong ampo, tubag ginay tanan. Karon, naghuna-huna tong banag asawa, sa muikyas na ta dinhi. Nana may bangka, katong gisudlan sa mga prutas, muikyas na ta dinhi. Iyon ang babae tayo sa, naman kay amigo, di ba? Isa, na ako yung amigo sa, ayaw na to. Wala mo to itubag tong mga ampo tong, sa may, parang tong amigo na ako. Ako ang ampo may itubag. So kita rin, usa kaya ni bangka, palayo ta. Biyaan nila amigo, palayo sila. Karon pag-abos tunga-tunga, may dako mangunos. Kusog man kayong balon. Plus, naitingog na gingon. Nanong ang gibiyaan nimo ang imong amigo. Tingog nga gikan sa taas. Insa gibiyaan ako kay ang iyang pagampo wa gyud tubag. Ako aram ang pagampo mo na itubag. Gibiyaan daw niya. Iyon ang tingog small boy sa Ginoo. Og dili patungod sa iyang pagampo. Dili matubag ang imo pagampo. Iyon nangutana ang lalaki sa Lord. Unsa man day giampo niya? Nganong iya man pag-ampo mo dito ba? Iyon ang tingog diri sa taas. Abi nimo, wala nag-ampo ang imong amigo sa iyang kaugalingon. Kun dili ang iyang giampo, Lord, tubaga ang pag-ampo sa akong amigo. Agoy, balik igsoon. Bugsay, balik. Luhod. Na ngayon pasaylo sa amigo. Ngayon sa pasaylo sa, salamat kayo bro. Tungod na sa pag-ampo, gitubag ang ako ang mga pag-ampo. Usahay mga Kristohanon inana ta. Naghuna-huna ta. Proud kayo ta. Kay gipanalanginan ta. Proud kayo ta nga nakayon ta nga pinaagi sa akong pangayo sa Ginoo, kung paningkamot, pinaagi sa akong kusog. Kayon ta nga gi-bless namin ni Lord. Pero usahay gidumalaan tas tong huna-huna. Nay uba mi nga wa man ko sinimbahan pero gipanalanginan man lagi ko ni Lord. Na ay tigsimba pero wa may panalangin. Nahimutang proud, nahimutang naay pride pero wa ka kabalo. Nga kanang imong panalangin nga nimo karon dili na resulta sa imong pagampo. Resulta na sa mga tao nga daghang nagtabang nimong ampo para iblis ka. Timan ina.
tanan imong blessing nga namo sa imong kinabuhi. Dili ka makayon nga imo nang hinaguan og pangayo sa Ginoo. Kay daghang ga support nato og ampo. Daghang mga Christian nga nag-support nato og ampo nga para kita i-bless. Busa ayaw padumala sa imong daot nga huna-huna. Kay kung magpadumala ka sa daot nimong huna-huna, padal-an kag unos sa unahan sa imong kinabuhi unya. Nga makarealize ka nga Lord, dili dahil ni ako Salamat sa mga tao nga nagtabang para i-bless ko. Salamat sa mga tao nagampo nako nga imong gigamit para tubagon ang ako ang prayer. Abi nimo dili tubagon nato pagampo kung walay nagsuporta nato. Oh, atong una-una ato ning ikuan sa Ginoo, padumala sa Ginoo. Lisod kayo kung dumalaon tas tung una-una. Pero si Daniel nga gidumala sa Ginoo, muni pinakanindot. Muni ang kalainan kung ikaw gidumala sa una-una o gidumala ka sa Ginoo. Si Daniel nga gidumala sa Ginoo, wa siya mag-agad sa una-una. Kana bitang itambog ka sa langub sa leon, kana bitang bulon ka sa imong trabaho. Pero si Daniel, wa siya magpadumala sa maong mga pagkatambog, pagkaputbol, kundi nagpadumala sa Ginoo. Ang mga tao nos palibot, mao hinoy na hadlok ni Daniel. Mao hinoy gidumalahan nilang una-una na unsa ka si Daniel, wa na bukog na nagwayron. Kay gidumalahan sila tawahan ng una-una. Pero si Daniel wala nagpadumala sa Ginoo. Unsay resulta? Kining tawo nagpadumala sa Ginoo. Sayop ang ilang ipanghuna-huna. Kay wa man mabukog si Daniel. Layo man dahil sa kakuyaw ning tawo nga ang Ginoo mo'y ga dumala. Pero tan-awa tong nagdumot ni Daniel, katong nagpakanaog og sugo. Nga niyo na sa karon bukog na gyros Daniel. Diba? Muto yang huna-huna, gidumalahan siya, bukog na puros Daniel, wa na, hurot na ron. Karon kay pag-ukab, pag-abli, nabuhi ramas Daniel, kisa may gipuli. Katong gidumalahan, daw tang huna-huna, mo gipulig balhog dito. Ang Biblia nagaywa pa gani batog doon. Gikunis-kunisa na si Leon. Sa to pa, ang tao di ay nga dumalahon sa daotang huna-huna, dili may huna-huna, duol giday sa kakuyaw. Pero kining tao, nga ang Ginoo nga gipadumala sa iyang kinabuhi layo sa kakuyaw. Si Daniel wala kuyawi kay ang Ginoo may gipadumala. Pero kaning mga tao nga dumalaan sa daot nga una-una mao kuyawan. Karon kuyaw-kuyawan ba ka? Kung di kuyaw-kuyawan karon nagpasabot na nga napay part sa imong una-una karon nga maoy nagdominar nimo og nako. Nganong kuyawan man tang musimba? Nganong kuyawan man tang maputbol? Nganong kuyawan man taog mawad-an taog na mga matay kay atong una-una usahay mo dominar nato. Pero si Job ug si Daniel wala ka kuyawi kay kani mga tawhana gidumalahan sa Ginoo ang ilang una-una. So guys, dinhi lang takutob sa ato ang sambingay. Aniya kung bago pa kaning channel, ang atong channel puno kini og mga storya, mga sambingay nga daghang mapulot nimo nga lesson. Scroll up lang, bisitahan lang atong mga video, nagkalain-lain na itong mga video. More or less, mga 200 ka videos about sa mga sambingay. Pangitaan lang sa ato ang video diya sa ubos. Unya guys, ayaw kalimot sa pag-follow sa ato ang Facebook page, JDC Vlog TV, kay naapo tayo kining mga video na to din hinaapo ni dito niya. Easy lang nimo ma-share ni sa imong mga friends sa Facebook kung naka-follow ka sa ato ang Facebook page, JDC Vlog TV. Search lang, JDC Vlog TV. So, kita-kita na po ta sa next na po na itong storya. More story pa ta para ma-notify ka sa daghan pa na itong storya. Kung bago pa kayo kalimot sa pag-subscribe o pag-click sa itong notification bell para updated ka sa daghan na itong mga storya. Glory to God. Kita-kita na po ta sa next na po na itong storya. Iya ang tanang pasidung og himaya. Pwede po kang mutanaw ning storya ha guys. I-click lang ni dita daghan po kang magatunan nini. God bless.